Kini ang mga kabatanunan sa Digos Central Church nga malipayon nga may partisipar sa mga programang ginadumalaan sa union, mission, cluster ug mga aktibidades sulod sa iglesia tuig 2023. Pebrero 12 nagpahigay ng team building para sa mga kabatanunan didto sa Liling Beach. Kini ang hulagway sa pipilas sa mga kabatanunan sa Digos Central Church ang gipahigay nga SYL or Senior Youth Leadership Commissioning kaniadtong Pebrero 18 ug Marso 18. Pebrero 25 mo spiritual retreat sa Lantawan, Davao del Sur. Marso 10 ug 11 gipahigayon ng SYL seminar nga gidumalakan sa mga batan-on sa nasulting iglesia ug magtutudlo sa Digos Central Adventist Academy isip mga lecturer. Malipayon usab sila nga nakigduyog sa Global Youth Day dito sa BJMP kaniadtong Marso 18. Marso 19 hangtod 24 gipahigayon ng duha sa spiritual nga programa para sa mga kabatanunan nga ginapahigayon kada tuig nga mao ang Youth Week of Prayer ug Voice of Youth. Abril 11 sa Kapatagan, Digos City nahitabo ang retreat para sa mga opisyales sa Youth Department sa Digos Central Church. Mayo 19 ug 20 malipayon nga nangandam ug mipartisipar ang mga kabatanunan alang sa ika-160th Adventism Celebration. Mayo 21 adlong Domingo nahitabo ang early morning devotional sa Dawis Beach. Aniya na usab ang hulagway sa atong mga kabatanunan sa Digos Central Church ang gipahigayon nga Youth Congress kaniadtong Hulyo 23 hangtod 29 sa Mountain View College. Setyembre 11 mo bisita iglesia sa 3 de Mayo Highway View Church. Oktobre 7 gabrihan ang basketball league nga gilangkuban sa mga magdudula sa lain-laing iglesia ug posibleng matapos Disyembre sa susamang tuig. Oktobre 14 mo ginaselebrar nga Hope Impact ug pagpanagtag sa basahon nga The Great Controversy sa halos 60 ka mga pamilya. Ang matag usa aning nga mga kabatanunan adunay tagsa-tagsa ka mga kaluyahon ug mga talento o abilidad apan nagapadayon gyapon sila sa pagpagamit sa ilang pisikal nga kusog alang sa buhat sa Ginoo. May rason nga nagapadayon gyapon sa paglihok ang youth department ani nga iglesia. Among ginabalik ang tanang himaya ug pagpasalamat sa Ginoo sa pagbutang ug paggamit ani nga mga kabatanunan bisan pa man sa ilang bata nga pangidaron isip mga opisyales ug leaders o pagka-care group sulod sa youth department. Ug sa tanang batanon sa akong ani nga iglesia ug sa mga bisita nga mga kabatanunan, amo ang gikalipay ang inyong presensya ug adunay may espesyal nga lugar sa Digos Central Seventh-day Adventist Church.